Tulo ka mga multi-cap o mas na ilang Bambi Cup ang gitudol sa administrasyon ni Governor Bambi Imano ngadto sa tulo ka mga barangay sa Misamis Oriental. Nakadawat niini ang barangay poblasyon sa lungsod sa Lugait ug barangay San Pedro sa lungsod sa Initaw adlaw nga Miyerkules, Enero 20, 2021 sa Kapitolyo Probinsyal. Gidawat kini sa mga benepisyaring barangay sa pagpanguna ni Barangay Chairwoman Alma Akain uban iyang konseho sa barangay San Pedro Initaw samtang sa barangay poblasyon sa Lugait gipangunahan ni Kapitan Desiderio Gabe uban sab sa iyang konseho. Nakadawat usab ang barangay Mambayaan sa lungsod sa Balingasag, Misamis Oriental nga gipangunahan ni Barangay Kapitan Tomasito B. Gomez nga mo'y personal nga midawat sa multi-cup nga gitunol adlong Lunes, Enero 25 ning tuig sa Provincial Capitol Grounds. Ang pagtunol gipangunahan mismo ni Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head Fernando Sotsot D uban sila board members Saysay Imano, Dexter Yasay, Boboy Sabal, Michelle Anayron, Leonard Winstanley, Wayne Militante, Eric Ko o Kerwin Saldivilla. Si Kapitan Nakain iyang gipasabot ang kamahinungdanon sa Bambi Cup nga dako og tabang sa iyang mga residente nga ana sa kabukiran og panahon sa kalamidad, emerhensya, lakip na mga makatabang sa pag-roving sa ilang mga barangay patrol. Importante gid kay sa amo ang multi-cap sir nga is nga barangay rami din na ami mga kaigsuunan mga kinahanglan sa mga kabukiran panahon sa mga kalamidad usa ginamot sa mapuslan din ang amo dayon kanang mga bipat is mag-roving kada gabi so ila na gid siyang mapuslan. Sa iyang bahay ni Chairman Gabe, gipaabot sab niini nga magamit ang maong sakyanan dili lamang sa panahon sa emerhensya apan alang sa mga transaksyon sa barangay nga manginahanglan og pagbiyahe. Barangay sir. Dago ka na siya o kagayot na kagamitan para sa matang barangay. No? Ang tinuod, dili man ino nagkasayon paliton ang mga unit niyo karon kaya nung nag-anta sa pandemic. Gani, matabisa ang mga proyekto ganyan ito na tinanglan ng pag-apot ng probinsya na makayuda na to. Kapit ang gidanin sa kinan. Dako og tabang alang kang Kapitan Gomez sa Barangay Mambayaan, Balingasag ang nadawat nga Bambi Cup labi na sa mga emerhensya og niining kisagubang karon nga pagkikbatok sa pandemya. Ay, oo, sa mga emergency cases na mo amo siyang magamit. Labi na karon kay natay pandemic, coronavirus. So, magamit ginamo na sa mga emergency. Then aside from that, mga collection sa mga basura. Ako kay kong pagpasalamat sa leadership ni Governor Bambi Imano tungod kay natagaan kami og service para sa among barangay. Lugar kinanglanon kay namo sa mga emerhensya. Mga lugar dako gyud kay mong pagpasalamat sa among barangay. In behalf lugar sa akong barangay council, nagpasalamat kami dako kang Governor Bambi Imano tungod ning ayuda nga iyang gatag. Ang liderato ni Governor Bambi Imano kanunay galantaw sa mga nagunang panginahanglan sa kabarangayan susama niini mga Bambi Cup nga dako gayud kaayo gikatabang sa mga kabarangayan nga dili na sila problema asa mo sangpit panahon sa emerhensya kay ang serbisyo ni Governor Bambi Imano abot hangtod mismo sa ilang mga tugkaran. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera, ako si Lambo Danny Obshoma Jr. alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.